Mabungahong adlaw higala. Adunay usa ka tawo nga kwartahan kaayo ug tungod sa gani siyang kakwartahan kaya niyang paliton bisan unsa nga butang nga iyang nagustuhan. Apan usa ka adlaw ni ana nasakit kining maong tawo ug gidala sa emergency room. Sa dihang naa na siya sa emergency room, nabati niya nga tingali hapit na siya mamatay tungod kay nakita niya ang usa ka anghel ug unya nisamot siya kabalaka, nisamot ang iyang kahadlok, nisamot iyang kakulba ug tuod man miduol ang anghel kaniya ug mihunghong kaniya ug giingnan siya, ayaw kabalaka, dili pa ka mamatay, moabot pa kag 10 or napulo ka tuig gikan karon aya ka mamatay. Tuod man maigso ni kalma ang maong tawo ug naulian siya sa dihang nahuman nga gitabang siya sa mga doktor ug nurse. Human sa nahitabo, wala siya mopauli diretso sa ila. Gipatawag niya ang kaila niya nga surgeon kaning maayo kayo sa plastic surgery ug nga paggiparitoke niya ang iyang dagway. Kada bang halos dili na siya mailahan tungod sa iyang pagkagwapo. Ug unya gitawag niya ang iyang kaila nga dermatologist ug gipahamis niya ang iyang kutis. Mga igsuon human niini ni desisyon na siya nga mapauli sa ila. Apan sa dihang nagbaklay siya pagawas sa hospital, samtang nagpaabot siya siyang driver nga nagkuha siyang sakyanan nga ilang sakyan, kalit lang adunay ambulansya nga niabot nga kusog kayong padagan ug unya nibangga ngadto kaniya, nawadaan nag-break ang maong sakyanan ug namatay kining maong tawo. Dito sa langit nagkita sila nga atong maong anghel nga nihunghong niya ug unya iyang gisudyaan. Giingnan niya, "Sir, ingon ka nga 10 years after pa ko mamatay, namatay malagi ko karon." Ug unya ang anghel mitutok kaniya ug miingon, "Hala, ikaw dayto akong gihunghungan. Wala namang ko makaila nimo. Kay lahi naman ang imong panagway." Maigsoon, sa lang kini ka istorya apan nagpahinumdum kanato na kung duna man tay bag-uhon sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi, dili ang atong panagway, kundili ang ato gayong kinabuhi mismo. Ang atong panghuna-huna, ang atong pinulungan, ang atong binuhatan, kay kining mga butanga mao kini ang makapahimuot sa Ginoo. Hinaut unta nga atong paninguhaon sa adlaw-adlaw uban sa atong pag-ampo uban sa grasya sa Ginoo.